Nining takna ang ako ang bahin maong ang ikalima nga bahin sa ato ang 10 days of prayer. Repent and be saturated with the Holy Spirit. Repentance. Unsa maning repentance? Akong gikuha ang definition ani sa mga dictionary. Then ang iyahang kaning minugbo nga definition sa pulong nga repentance is to sorrow for sins. Kana bang pagbasol sa atong mga kalapasan. Lahi po ng pagpangayog pasaylo, lahi po ng pagmasol. Guwa ra bagyo'y pagbasol mga kapaglaom nga maguna. Tanang pagbasol ulahi gyud na. Lisod sad kay mo ingon ka nga akong basulan ang akong sala sa tuig 2020 City ha. Wa pa gani nimo na commit, that's future tense. Dili pa. Repentance is always at the last part. Kanang nakamata na ka ba, nakahinuklog na ka nga dili di ay maayo ang atong gihimo. Now, unsang salaa, unsang nga mga sala ang angay natong basulan? Abi ninyo mga kapaglaom, wala gyud sala nga dili nato angay basulan tungod kay way mga makasasala nga pasudlon sa langit. Kung kinahanglan nato na basulan og pangayuan og pasaylo, naamang guna siya'y process, no? Maghinulsol, ug unya mo kumpisal, magpabautismo. That's it. That's the basic nga gitanyag sa Ginoo sa ato nga kaluwasan. Dihay isa ka makasasala nga nangayo siya pasaylo sa iyang mga sala. And siya, forgive me, my Lord, for I have sinned. I messaged dirty jokes, porn videos, and view naked women's pictures on my phone. Sabi niyo, gitubag siya sa iyahang kuhan siya nga. Then, forward all your sins to me. Sabi niyo, kung ang sala nindot sa atong pinulungan karon nice, basin ba pistahan o duyugan po na nato, sadya gid ni. Ang sala dili angay ipasapasa, ug ang sala dili angay ato ang pistahan. Dapat atong duyugan ang makasasala nga mahibalag siya ngadto sa tiilan sa Ginoo. Amen. Ang Matthew 12:31 mo'y tubag kung unsang sala nga angay natong basulan ug pangayon og pasaylo mao ni. Tungod niini nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala ug pasipala pagapasayloon alang sa mga tao. Apan ang pasipala batok sa espiritu, dili pasayloon. Doon alay tulo ka punto nga gusto nako hisgutan, then we will finish our preaching this morning. Point number 1, the benefit of the Holy Spirit. One of the benefits of the Holy Spirit is repentance. Kay dili man ta maka-amgo nga kita-kita ra, tuktukon ug kuhiton gyud tas balang espiritu nga, uy doy, pag hinulsol, kay medyo pula na kay nang imuhang sala. It is the gift of the Holy Spirit. And repentance has its own physical benefits. Akong usbon, ang paghinulsol, naana say kanang benepisyo sa atong lawas. And one of the benefits is better heart health and blood pressure. Ang mga pagtuon nga gikutay sa pagpasaylo, makakalma na siya sa ato ang pinitik sa atong kasing-kasing. Labi pa kung ma-stress na ta, sabi niyo, wala magyong laing binisaya sa stress, kanang kakapoy ra magyong na siya. Wala gisay mo ma-describe ni mo tingali, pero walay definite definition. Apil na ana ang pagpaubos sa pitik sa imong kasing-kasing, mo paubos po siya sa ato ang blood pressure spikes, musaka na gani imong blood, imong BP. Kung maghinulsol ka, makighinabi ka sa Ginoo, maubos gyud na siya. Another one, strengthened immune system. Kini bang atong resistensya? Mapaligo ng atong resistensya kung makighinabi ta sa Ginoo, pinagis pag hinulsol. Another one, less pain and tension.
Chronic anger and resentment can manifest as physical pain such as headaches, stomach knots, kanang bang murabag gihilab-hilab imuhang tiyan, and muscle tension, manggahi ang imuhang mga kusog. And releasing these emotions through repentance may reduce everyday pain. That's why ang health department, mga kaigsunan, niini nga to'y ginubanan sa pagdumala po sa atong mga administrators, we always encourage healthy lifestyle. O dual meaning magudi siya, no? Heal thy lifestyle or healthy lifestyle. Maulian lang ning atong pamaagis pag kinabuhi kung magkinabuhi ta nga piskay mga kaigsunan. And our promotion strategy now is atong ipadako ang benepisyo sa original nga pagkaon nga gihatag sa Ginoo against the evil effects of carnivorous. Kana bitang sa una man gud atong promotional strategy is kung mukaon ka ani mao gini mahitabo nimo, sige kagkaon ani mao ni. But now our promotion is kung mukaon man gyud ta anang karne tungod kay we have circumstances that cannot be avoided. Ang promotion is eat more fruits and vegetables. That's our strategy, ha. Wala ta nag-usab sa ato ang prinsipyo sa iglesia nga mutugot na ta. As much as possible, kung makalikay ta, likay. Pero kung makakaon, ang promotion is eat more. Sa ato pa, kung mukaon kag 10 grams nga karni, isa ka puspuruhan lang siya mga kaigsunan daily, kaon og duha ka puspuruhan nga prutas o gulay. Meaning, dapat ma-overcome siya sa vegetarian nga diet. And, sultihan mo mga kaigsoon, if we want to repent, we need a time alone with God. Di man pwede nga atong ipanghinambog nga, ako naghinulsol na gid ko. You have to spend time alone with God. Didto ka makiginabi, Ginoo, daghan kog kapakyasan sa tuig 2025. Tabangi ko niining tuiga Ginoo nga ma-improve pud unta ko. Nga unta dili ako ang kanabang sabtunon, kundi ako ang makasabot sa akong isig katao. Amen. Now what did Jesus promise his disciples if they would wait for it? Kung ilan ning hulaton. Sumala sa buhat 1:4 ug 5. Ato ni basahon giyon diri. And when they came together, he gave them this order: do not leave Jerusalem, but wait for the gift I told you about, the gift my Father promised. John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Muna ang saad sa Ginoo. Nga gusto niya nga atong mabatnan. O ngani, gusto ba gyud sa Ginoo nga mabatnan nato ang Espiritu? Unsa man gyud kadaghan na. Actually, ang buhat naghisgot dinhi. Siya. Kinsa man ninyo nga mga amahan nga kung ang inyong mga anak mangayog isda tagaan nimog bitin. O di ba ka tagaan nimo siya tanga imbis nga mangayo siya itlog. Bisan tuod og bati tag kinaiya nga mga amahan ingon siya. Ako lang ning contemporary nga binisaya direct mga kaigsoon para masabtan ni. Bisan to og bati ta nga kinaiya nga maamahan, makabaw man ganita og hatag og maayong something nice sa ato mga kabataan. How much more then ang atong amahan sa langit maghatag nato sa balang espiritu kung mangayo tanganha niya? Wow, pagkanindot kayo. Makadala maganitag pizza, makaratag donut, pamisita ta sa atong amahan, atong mga kabataan sa Mountain View College. Ang ato pakahang amahan sa langit, muhatag yun na siyang anhin nato. Juan 14:26. Upon the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things, and bring all things to your remembrance whatsoever I have said unto you. If we are saturated with the Spirit, usa sa mga butang mga kaigsunan nga iyang itudlo nato is moabot sa point number 2,
which is godliness. Ang pagka-Diyos nun. That's our aim. That's our goal. We want to be godly. And what is godliness, by the way? Godliness is actually very much necessary. Labi pa kita dari karon ni ata sa union. Abi ninyo mga kaigsunan sa una bitaw elementary pa ko diri kuskugon balingasag nag-eskwela sa public elementary. Makakita na gani kog magbubuhat. Taas gyud kay ako kung pagtan-aw magbubuhat. Taga NMC pa sa una, NMM Northern Mindanao Mission. Unya, taga SPUC, Pastor Diaz na to ang presidente dinhi. Makakita na ko, di pa to SPUC, SPUM pa. Kita na ko, mga balaan yun nga mga tao. That's why kitang mga balaan nga niya karon diri gi-assign sa Ginoo. We need to live up to that expectation. Di man ingon nga mga hingpit yun dari, but we are trying our best. Nga kung unsa nang paglantaw sa ato mga kaigsunan, maningkamot po tayo inubanan sa tabang sa Ginoo. Amen? And that is godliness. According to Thayer, reverence, godliness is reverence, respect. According to Vine, that piety which is characterized by a Godward attitude. And thus, that which is will-pleasing to Him. Nindot ka ina siya makaigsunan. Godliness is not just doing good. Kamuhimo kag maayo. Mutabang ka kay naay nangayog limos. It's not just doing good. Not being just in the right church. Godliness is not exactly godlikeness kay di gyud ta mahimong susama sa Dios. It's the opposite of ungodliness. Tanawa ni, Tito 2:11-12. Kay ang grasya sa Dios nga nagadala og kaluwasan nagapakita ngadto sa tanang mga tao nga nagatudlo kanato sa pagdumili sa dili pagka-Diosnon. Pagdumili sa dili pagka-Diosnon. We should live soberly. Kanang pulo soberly is temperate, no? Soberly and godly in this present age, 2026. Maningkamot po ito mga kaigsunan, inubanan sa tabang sa balang Espiritu Santo. Ngani, ang pagka-Diyos nun ba, ang balang Espiritu, mo'y atong kumpas, gikan sa atong nahimutangan, nga mutultul o mutudlo nato, ngadto sa atong padulngan. Akong usbon, ang balang Espiritu Santo, mo'y atong kumpas, nga mutudlo nato, nga sa atong tinuuhan, ang atong panimalay, ang atong trabaho, nagtudlo nato sa pagka-Diyos nun. Amen? Si San Pablo, si Pedro, nag-isgot po nga kung dili po ta mahimong Diyos nun, doon na po na siya consequence. Ingon siya rin, 2 Pedro 3:7-9, but the heavens and the earth, which are now preserved by the same word, are reserved for fire until the day of judgment and perdition of ungodly men. Ahaman ta, muabot, kung di po ta mahimong Diyos nun, paingon po ta sa impyerno. Paingon po ta sa pagkahinukman sa silot. The Lord is not slack concerning His promise. Amin ninyo mga kaigsunan, ang Diyos ba, dili siya negligent, kanang pulo nga slack. Kanang negligent, ang tukma nga binisayahan na gyud is tanga. Dili tanga ang Ginoo, sa Tagalog tanga. Ang Dios kabalog yun nga mugiya, unsaon nga mahimo tang Dios nun. Pero doon na po'y ginansya. Ingon rin, nagpadayon si San Pablo, but reject profane and old wives' fables, and exercise yourself toward godliness. Tima niya, magbansay ta, exercise, dili lang na health. Exercise spirituality. In every day of our lives, we need to exercise godliness. Sa atong dealings, atong staff meeting last Thursday, doon ay nindot kayo. Bisag ako sa una, gaduda mo tingali taga-BO sa amo, o matinud-anon ba may ani, or dili. Doon ay mga tensions nga, wala nato masabti until we have the open forum, until we have the staff meeting. So thank you very much sa atong administrators nga na-open ang atong huna-una nga we need to work without doubts, kay that is practicing godliness. Let me conclude sa point number 3. The benefits if we are controlled by the Spirit.
according to the Acts of the Apostles, sa atong material ni, diha, page 49, gingon diha, so mightily can God work when men give themselves up to the control of the Spirit. Abi ninyo, usa sa mga benepisyo mga kaigsoon is, God can work within us. Di ganita mo submitar sa balang espiritu, di gyud ta magamit sa balang espiritu. Another thing, the same book, page 49, Christ declared that the divine influence of His Spirit was to be with His followers unto the end. We will be influenced by God. Ma-influensyahan ganita sa Ginoo, mahadlok di gyud ta. First time mga kaigsunan nga diri ko sa Mindanao Mission Academy kay graduate man po ko diha murag kuan raman mis mga pido no kinsa pay ubang taga MMAans. Hilig kay basketball sa una, manulong mi dito sa Purok City. Nya dito kanang di lang nako isulti og pilay pataban. Pagkahuman grabe ka rubo ka is kontra hangtod sinumbagay na. First time nga, nagtalikod man tong akong kontra, akong gisumbag, pagkahuman akong sumbag, nakaday ko, pauli ko, sutoy ko sa abdan ng mismission nga, kuan, gapuyo, sa akong uyuan nga si Uncle Jerry nga kabil. Tago yung ko dito sa locker, tago ko, kay nakasumbag ko, pertigo na akong kuyawag maayo. Sabi ninyo, the first time nga muhimo ka og sa laod, di ka kasabot sa imong himoon. But, if we please, the presence na atong hangyo na balang espiritu, we will always be cautious. And we will be cautious of the Holy Spirit. From the coast has been sent to all who have yielded themselves fully to the Lord and to His service. We will be used for His glory. We will be used for His cause. Another blessing from the Spirit. Sa tanan nga nagadawat ni Kristo, isip iyang personal nga maluluwas, ang balang espiritu moabot, isip usa ka magtatambag, tigbalaan, giya, ug saksi. He is our helper. Mga igsoon, karon baguming niabot kagabi, pagkalisura gyud ug way mo tabang. Salamat kayo, Sir Sanis, naagyoy imong gipatabang kagabi nga hagba ming duha ni Mrs. nga murag gyud mig gipang bunal-bunalan ang amo ang lawa sa tanan man ta naka-experience ana. I believe imuha na po na pastor, I know nga mo ingon na pud mo ana. Makabalos ra pud mi sa uban nga mupuli. The more closely believers have walked with God, the more clearly and powerfully have they testified of the Redeemer's love and of saving grace. We will be closer to Him. Nindot kaya siya makaigsunan. Ako ni paspasan, kaya marag mubo na akong oras. The men and women who through the long centuries of persecution and trial enjoyed a large measure of the presence of the Spirit in their lives have stood as signs and wonders in the world. We will be witnesses for His cause, mga kaibigan. Before angels and men, they have revealed the transforming power of the redeeming love. We will be transformed into His likeness. Retention span, mubo ra. Dili lang bata ang mubo o retention span, apil ang matigulang. Now, let me conclude with these points. Kakita na mo ani nga hulagway, di ba? Giganahan kay ko sa iyang caption. Iyang caption, giingon, saludo ako sa lalaking ito, kanang nakaitom. Wala po siyang mga paa, pero ipinakita niyang hindi hadlang ang kapansanan para tumulong sa bayan. Bayanihan, I mean. Tanaw maragoda ninyo. Nagtabang siya, wala. Wagid siya katabang actually. And there are points that I want you to ponder upon. One, am I helping the church? O di ba ka ako pabugat lang po sa church? Si Judas, naghuna-huna siya na nagtabang siya na Ginoong Hesus. Nagtabang siya sa gingharian sa pagsangyaw sa mayang balita. Pero in the end, he was actually the burden. Pero pasalamat lang po ta kayo. Wala tingali po si Judas nagbudhi.
Di po tingalita mga luwas karon. Mga kaigsunan, let us not grieve 4:30 sa episode. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Ang balang espiritu naningkamot nga matabangan ta. Ang balang espiritu karon sa madagayaon gibukbo sa Ginoo aron lang nga ikaw ug ako mahimong iyahang saksi, mahimong iyahang magbubuhat nga makugihon sa atong responsibilidad mga kaigsunan. And to close, there were a group of engineering students and their teacher were given free airplane tickets to go on a holiday. And once on the plane, the captain announced that they were on the plane. They were on the plane, the students had built. Everyone freaked and rushed out of the plane, except for the teacher, muna siya, who stayed there with calm. When the flight attendant asked why he hadn't left, he responded, I know the abilities of my students. This plane won't even start. Ang iya mga estudyante hadlo kayo kay bawo mga teacher nga di na mga bugo na nga ako mga estudyante di na kapaandar. So wa gyud siya nataranta, wa gyud siya mi lukso. Mga kaigsunan, we can start this year without him. Amen. That's why we need these 10 days of prayer. We can't let this church move forward. Kita lang sa atong kaugalingon, who am I? Who are we? Kasi kung una-una, magi akong ikatabang sa SPUC. Wala gyud ko, blanco ko. Wa ako'y, I don't know, Pastor Roxy, patabang riguguan niya, kaya isiyar magin niya ito ang madaganan. God knows us. Kay bao ang Ginoo og kinsa ta, kay bao ang Ginoo og unsa atong abilidad, unsa ang atoang kapasidad, ug unsay atong mahimo. We need him to teach us. We need him to mold and shape us. Amen? And because of that, mga kaigsunan, let's go back to him. Let us repent. Let us confess all our sins, and with that, we will be unleashed. May the Lord God bless us, and he will surely shower us with abundant grace. God bless us all.